Nanghindot ng tumba ta. Ano na? Asa maga? Asa lagi ka ba ito? Ha? Asa ka ba ito ba? Asa ka ba ito? Ha? Nang aluna? Dahan ba? Dali ka? Dali ka? Ngayon. Oh. Mamtay kamay. Nagyunta. So guys, natumato ni guys no, magkuan ta, motor ta, may ganit ta. Murag kuan, murag buang ni guys no. Okay. Hey, alright guys no. Okay, first time. Okay. Mana. Salamat. Okay. Sa surprise nga cake. Okay guys, first time ning mag-practice Ma'am Jenny ron sa timing yun sa recording no. Okay. I-follow sa niyo siya kuan. I-follow siya siya ang YouTube channel. Dito yung channel mo, ma'am? Bisaya United Talent. Okay, alright guys. Yay! Tara! Happy birthday! Okay. Blow the candle, blow the candle. Hey! Oya guys! Oya guys, cake pa rin niya namin nakita guys. Ganun daw taon, ganito na ang litson guys. Pabuto na nato. Yay! Basta guys! Ang mga kuwani, ang mga talent din sa yung United. Bisaya United Okay, asan siya sa talent niya? Okay. Alright guys, ito ni Apas guys no. Nawahin mo tayo siya guys. Nakita-kantal siya iya guys. Okay. Special guys. Guys. Kasama mo sa director na mo si Generica Bidad. Yes. Yan sa yung pan yung YouTube channel. 41 niya nga adlaw. Yay! Ay guys, ang atong motor guys, nagumba guys. Kung sa kangilngig ng mga trabante guys no. Sa kuan sa pinapagawa ng shop. Grabe mekaniko guys, oh bakta na guys oh. Sapa na guys oh. Guys, kilngiga ng mga trabante oh. Play vlogs pa upaw, i-appeal ka na doon. Netabo ni guys, maswerte na ni. Kumayo na itong motor kaya pamina ko mo, praktisan ng tara itong motor tara oh. Oh bakta raw sa motor. Dublay na rin mo dong.
Guys, ini ka, ngilingig yung mga trabahante din sa Langkim, guys, oh. Grabihan naman itong motor tao, no? Oh, yayo na to, bata na tayo kaniko. Pero duda ko ni guys, murag bata na iyang gidakon, pero tiguang naman tayo siya. Oh. Ato ba? Pero taon-taon guys, makita itong dagway ng tawanan, no? Oh. Pero bata, yung ganit tinuray, ne? Kaya bilaydan mo, bata juga, no? No. Bata, guys, oh. So. Ano na kayo itong motor, guys, oh? Ini, di ba kayo matiwas itong motor, no? Tiba-tiba siya itong motor, guys. Iyan na ning tangilngigan na ning mga tao. Oh? Paswerte na ning, paswerte na ning. Mayo ba rin? Ang kuyaw niyo rin kung dito magkauli ni guys kayo. Ang tao rin, gipraktisan man tao na itong motor, oy. Paita. Oh? Bata rin katrabaho sa itong motor, oh. Sa YouTube, before si Paupaw. Gabihan niyo. Tagilngigan gini bataan di ayo. Oh. Siya pangan ba? Adoy. Guys, di adoy ko ni adoy yang pangan. So adoy yang pangan guys no. So nani siya, yan siya katrabaho ron sa ilang game nga kwan, shop. Oh. Wow, ito blatter da.